Mayong adlaw ka natong tanan. Nanukad dinhi sa Sugbo TV Studio, ako si Paula Mendoza. Welcome sa atong bagong news program sa Sugbo TV dinhi sa Channel 13. Din among ihatod kaninyo ang mga labing uwahing panghitabo ug mga kalambuan dinhi sa atong lalawigan. Kini ang balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita. Gingusgan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang pagpatuman sa enhanced community quarantine aron masiguro nga di mukatap ang sakit nga coronavirus dinhi sa probinsya. Ang Hunta Probinsyal usab mipasar og balaod o ordinansa nga naglatid sa mga penalties batok sa mga dili motuman sa mga executive order nga gilusad ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Ania ang mga detalye. Ana karon ubos sa state of calamity o extreme public health emergency ang lalawigan sa Sugbo. Ang Hunta Probinsyal nideklarar niini ato sa iyang labing unang special session niadtong Huwebes, Marso 26. Ilang giaprobahan ang resolusyon nga giduso ni Bukal Kerry Shimura, Chair sa Committee on Public Health. Samtang pamultahon og 5,000 pesos o pagkapriso nga dili mulapas og usa ka tuig ang silot batok sa mulapas sa upat ka uwahing executive orders ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga nagmando og dugang mitigating measures batok sa pagkatap sa coronavirus disease 2019. Kini human gipasar usab sa Hunta Probinsyal ato sa special session ang ordinansa nga giduso usab ni Shimura nga nagsagop sa mga provision sa Executive Orders number 5-K, 5-L, 5-M ug 5-N ni Garcia. Matud ni Shimura, sa pagkapasar sa resolusyon, gitugutan sa 15th sangguniang panlalawigan si Gobernador Garcia ug ang Provincial Treasurer nga mogamit sa Calamity Fund. Ang grabe ni atong giatubang problema na aning COVID-19. So mo nang need gid ta mo pasar aron atong madali og access ang atong funds. Si Garcia unang niauhag kang si Gobernador Hilario Davido III ug mga bukal nga mag-emergency session aron mapasar ang resolusyon nga magdeklarar sa Sugbo nga ubos sa state of calamity o extreme public health emergency. Ang gobernador ni issue Executive Order number 5-N nga nagbutang sa lalawigan ubos sa state of enhanced community quarantine. Kini human gipaybaw sa Department of Health sa Central Visayas ang siyam ka presumptive positive cases sa mga syudad sa Sugbo, Lapu-Lapu ug Mandaue niadtong Marso 25. Ang siyam kay wala pay labot sa usa ka kumpirmadong positibo nga kaso nga na-confine sa usa ka tambalanan sa dakbayan sa Mandaue. Ubos sa EO number 5-N sugod sa alas 12:01 sa tungang gabii sa Marso 27. Did-an na nga makasulod sa probinsya sa Sugbo ang tanang mga pasahero sa international flights nga gikan sa bisan asang nasod. It has to stop somewhere. While we feel for these Filipinos, but I must protect Cebu. Kinahanglan akong protehan ang mga Cebuano nga ni Adinhi karon. Kay kinabuhi na ni akong istoryahan. And so I must make this and take this extreme measure for the Cebuanos and for Cebu. Apan tugutan gihapon ang mga tao nga makagawas sa Sugbo. Ang mga cargo sa naguna og gikinahanglan nga goods tugutan gihapon nga makasulod sa mga pantalan og airport sa Sugbo bisan kon gipatuman na ang enhanced community quarantine. Si Presidente Rodrigo Duterte unang nadeklarar sa Pilipinas nga ubos sa state of calamity sud sa 6 ka buwan pinaagi sa Proclamation number 929 gumikan sa dakong hulga sa COVID-19. Gihatagan siya og special powers sa Kongreso aron mohimo og mga pamaagi pagpugong sa pagkatap sa maong virus. Pinaagi sa Republic Act 11469 o Bayanihan to Heal as One Act. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Ipaubos na ang tibok lalawigan sa Sugbo sa enhanced community quarantine. Human misaka ang kaso sa mga presumptive positive sa coronavirus disease dito sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Garcia miluwat sa Executive Order number 5-N kagahapon Marso 26 nga nagdeklarar sa Sugbo ubos sa enhanced community quarantine ug epektibo dayon kini human gipirmahan ni Garcia. I will be issuing an executive order to declare Cebu under enhanced community quarantine, or in other words, a lockdown.
Ang Hunta Probinsyal magpahigayon og emergency session karong adlaw aron suportaan ang giluwatan nga EO ni Garcia. Una sa mga laka nga pagabuhaton mao ang dili na dawaton ang mga pasahero gikan sa mga international flights. Bisan pa man kun mga Pilipino kini nga nagikan sa laing nasud, sugod alas 12 sa tungang gabi sa Marso 27. Gipasabot ni Garcia nga ang maong lakang isip pagpanalipod sa mga Sugboanon. Dili na kita mudawat o bisan kansang pasahero nga nagagikan o sa nagkadilain nga mga nasod nga musulod dinhi sa Subo. This is for the protection of Cebu and the Cebuanos. First and foremost, I must act in the interest of Cebu and the Cebuanos. Magtagbo usab ang mga mayor sa tanang kalungsuran, lakip na ang mga mayor sa mga independent cities sama sa dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu ug Mandaue aron hisgutan ang mga pamaagi ug dugang pa nga mga lakang sa ipahigayon nga enhanced community quarantine. Dugang pa ni Garcia nga custom fitted ang mga pamaagi nga sundon sa iyang gitawag nga lockdown. Depende sa sitwasyon sa Sugbo, ilabi na nga usa kini ka isla. Human sa pagtagbo sa mga mayor, hinay-hinay nga iimplementar ang mga guidelines kay Mato de Garcia, kini aron malikayan ang gubot o pagkakurat sa katawhan sama sa nahitabo sa kauluhan. Giawhag sab ni Garcia ang tanang sektor sa komunidad sa padayon nga pagtabang og kooperasyon aron mas epektibo nga mapatuman ang enhanced community quarantine. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Pasakaan og kaso sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, ang pipila ka mga tawo nga mipakatap og fake news sa Facebook kalabot sa coronavirus disease. Giklaro ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga dili tinuod ang mikatap sa Facebook, diin gihisgutan sa usa ka group chat nga adunay napulo ka patayng lawas nga anaa sa Cosmopolitan Funeral Homes ang gikremate nga adunay coronavirus. Ang maong fake news nagikan sa ginganlan og Kevin Ebo, kinsa nagkanayon sab nga gitago sa gobyerno ug sa Department of Health ang tinud-anay nga estado. Tungod sa kabalaka sa netizens, gipaimbestigahan kini ug si Kevin may depensa nga prank ra ang maong pamahayag. Misurrender na si Kevin ngadto sa buhatan ni Cebu City Mayor Edgardo Labella. Apan si Garcia nagkanayon nga padayon gihapon ang iyang pagpasaka og kaso. Matud sab sa mga kawani sa Penro, kinsa mi-inspect sa duha ka branch sa Cosmopolitan, aduna lay upat ka buok ang gihaya ug ang tanang lawas anaa sa lungon ug wala gikremate. Hangyo usab ni Garcia nga ang tuuhan lang mao ang mga lehitimong balita nga nagikan sa media, sa Department of Health ug sa buhatan sa gobernador mismo. Do your part by not spreading fake news. Adto lang mo mutuo sa mga credible, and that is the legitimate media. Ug ayaw mo pag binight bright kunuhay, ibaw mo gusto lang gyud mo spread og panic, inyong i-premise ang balita nga klaro ka ang fake news, pangutana kunuhay unsa ni katinuod para nako. That is even more malicious. Kay nahibaw mo by just asking, unya inyo nang gi-relay na sad that piece of obvious false information. Sa pagkakaroon, adunay 77 ka mga person under investigation nga anaa sa mga hospital sa Tibok Region 7. Sa 76, 14 niini ang nagnegatibo na sa test ug 62 na lang ang gihuwat pa ang resulta. Samtang niadtong Marso 18, gikumpirma sa DOH na positibo sa coronavirus ang usa ka pasyente sa dakbayan sa Mandaue apan naka-recover na kini. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Usa ka tuig nga pagkapriso og 5,000 pesos nga multa mo'y dangatan sa bisan kinsa nga dili motuman sa executive orders ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Kini human mipasar og ordinansa ang Hunta Probinsyal nga naghatag og ngipon sa kamanduan sa gobernador. Mipasidaan usab si Garcia nga kalakip sa ordinansa adunay administrative liability ang mga eskwelahan nga nagpadayon paghapon pagpahigayon og klase bisan pa man sa iyang mando pagsuspenso niini nga nakalatid sa iyang Executive Order number 5-G. They will be subject to administrative. I have already sanctions, no? Because I have already issued that. Karon the provincial board will support that with a provincial board ordinance. So, ang i-violate, of course, we know how it is. If you violate that ordinance, it's either 5,000 or 1 year imprisonment
or both? Kindly give us a report so we can do the immediate investigation. Atol sa session sa Junta Provincial ni adtong Lunes, Marso 16, gipasar sa una, ikaduha ug ikatulong pagbasa ang ordinansa nga gipanday ni Bukal Kerry Shimura, chairperson sa Committee on Public Health. Ang ordinansa nagsagop sa provisions sa executive orders nga gi-issue ni Garcia nga pulos nagpatuman sa mga pamaagi nga dili makasulod dinhi sa Sugbo ang COVID-19. Sa wala pagipasar ang ordinansa, gitubag tagsa-tagsa ni Attorney Frank Dinsay, Chief of Staff sa Gobernador, ang mga pangutana sa presiding officer nga si Vice Gobernador Hilario Davido III ug mga bukal. Matod ni Dinsay nga mapagawas sila og mga lagda o pamaagi kung unsaon pagpatuman ng usa ka metros nga social distancing. Nagkonsulta usab sila sa Cebu Truckers Association aron makapagawas sa mga lagda paghawid sa delivery sa mga cargo og supplies nga gikan sa gawas sa Sugbo. Gidugang ni Dinsay nga ang paglibkas unya sa suspension sa mga klase sa mga pribado ug publikong mga tunghaan nga nagsugod ni atong Marso 16 magdepende sa sitwasyon kung mulurang ang pagkatap sa COVID-19 dinhi sa nasud. Leave it as open so that the governor will decide when to order the resumption of classes, depending, of course, upon the declaration of the national government, more importantly, the DOH, relevant to the COVID disease. Padayon usab silang nagtuki og nagkonsulta sa mga ahensya sa gobyerno alang sa ubang mga probisyon, sanglit nagsubay sila sa guidelines sa nasudnong kagamhanan. Atol sa diskusyon sa ordinansa, nakita sa mga bukal nga gikinahanglan nga mapalabang ang maong ordinansa aron masiguro nga mapugan ang pagkatap sa virus. Please convey our message to the provincial board that we fully support the governor's decision and her executive. Thank you. Alang sa balita sa Sugbo, uban ni Paula Mendoza, kini si Sheila Gravines. Multa nga usa ka libo ka pesos ngadto sa 5,000 pesos og pagkapriso sulod sa usa ka tuig ang silot sa masakpan nga mag-hoarding og supplies. Kini humay giaprubahan sa Junta Provincial sa una, ikaduha ug ikatulong pagbasa ang anti-hoarding ug anti-panic buying ordinance sa lalawigan sa Sugbo. Ang maong ordinansa nga gipanday ni Bukal Glenn Anthony Soco gipasar atol sa regular session sa Provincial Board niadtong Lunes, Marso 23. Kini nga ordinansa gisertify ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga urgent aron maproteksyonan ang mga konsumidor batok sa mga negosyante nga magpasobra sa ginansya ug mag-hoarding. Kini human usab na obserbahan nga dunay mga tawo ang nagpanic buying ug nag-hoarding og supplies tungod sa hulga sa coronavirus disease 2019. Tuyo sa ordinansa nga limitahan ang mga konsumidor, mga sari-sari store, dagkong mga tindahan, restaurants ug hotels sa gidaghanon sa pagpalit og prime goods ug ubang mga panginahanglanon. Managlahi ang gidaghanon sa limitasyon sa konsumidor nga mokonsumo alang sa ilang pamilya ug niadtong dunay mga tindahan, restaurants ug hotels. Apil sa dunay limitasyon ang bugas, humay ug mais, mga linatang nga pagkaon, gatas, kape, asukar, pan, noodles, itlog, mantika, alcohol, hand sanitizers, toilet papers, kitchen towels, sabon pangkaligo, liquid hand soap, face mask, disinfectant solution ug multivitamins. Pananglitan ang usa ka konsumidor mopalit alang sa ilang kaugalingon nga konsumo. Limitahan kini hangtod sa 20 kilos nga bugas humay, usa ka dosyena nga itlog, 12 ka sachet sa powdered milk ug uban pa nga makita sa inyong screen. Kung ikaw nagpalit alang sa imong tindahan, restaurants ug hotels, hangtod sa 150 ka kilos sa bugas humay ang mamahimo nimong mapalit. 50 ka sachet sa powdered milk ug uban pa nga makita sa inyong screen.
Exempted sa ordinansa ang tanang manufacturers o producers nga mopalit sa goods o commodities nga gamito nila isip raw materials alang sa ilang mga produkto. There has been several pronouncements already in the national and the local regarding steps in addressing panic buying and hoarding. And it comes at a time where it is needed the most, especially at these times where we are really in a crisis in relation to the COVID-19 outbreak. The supply of goods is most important to each and every family, that we be, as consumers, we be protected and guaranteed that there is enough supply. Ato sa diskusyon, nagkasabot ang mga bukal nga gikinahanglan nga mopakita og kamatuoran ang organisasyon o individual sama sa suwat ngadto sa mga benepisyaryo kung ang ilang katuyuan pagpalit og daghang supplies kay alang sa ilang outreach programs. Ang penalty sa makalapas sa ordinansa magdepende usab kung kini usa ka konsumidor, tag-iya og sari-sari stores, restaurants ug hotel operators ug uban pang klase sa establishmento. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Mipasalig ang Department of Trade and Industry 7 nga gukdon ang kadtong mga tindahan nga namaligya og mga basic goods kung mulapas kini sa price ceiling nga ilang gitakda. Ang DTI miluwat ni adtong Marso 15 og price freeze subay sa RA 7581 o ang Price Act nga nagmando sa pag-stabilize sa mga presyo sa basic necessities panahon sa emerhensya. Usa ngadto sa napu ka tuig nga pagkapriso ang silot sa mulapas sa price ceiling ug multa nga 5,000 ngadto sa 1 milyon ka pesos. Gani si DTI Regional Assistant Secretary Asteria Caberte mipasalig sa ilang suporta sa Bagsakan Center nga ibutang sa Kapitolyo ngadto sa mga kalungsuran. Tawgon kini nga tindahan sa Kapitolyo, diin makapalit ang katawhan og mga produkto kansang mga presyo giregulate subay sa DTI price ceiling. Kini aron makontra ang mga tindahan nga nag-overprice. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nakig-alayo na sa mga dagkong supermarket sa tibuok lalawigan alang sa maong proyekto. We have to really help na lang in the implementation of this. So we will not implement our issuance, we will help implement the provincial and the city. Si Garcia mihangyo sab nga kung adunay tindahan nga masakpan nga mag-overprice, i-impound ang mga stocks ug mo-issue sab og public apology. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Gisuspenso na ang klase sa kindergarten, elementary ug high school levels sa tanang pampubliko ug pribadong tunghaan sa lalawigan sa Sugbo, sugod karong Lunes, Marso 16. Mao kini ang gideklara ni Gobernador Gwendolyn Garcia atol sa multi-sectoral meeting karong adlaw nga nagtuki sa kasamtangang hulga sa COVID-19. They have already sought up of mga contingency measures should a suspension of classes occur, and which I have just declared. Mato di Department of Education 7 Assistant Director Cristito Eco nga kadaghanan sa mga eskwelahan matapos na ang klase sunod simana ug final exams na lang ang ipahigayon. Apan wala pa misuspenso ang ilang central office tungod kay ang LGU lang ang adunay gahom sa pagsuspenso sa klase. Kung isuspend next week ang matabo, so dili conduct of test. But we have laid down options, ma'am, kung halimbawa mag-suspend ang klase, pwede man sila mag-take home test. Isabit na lang nila output sa teacher, and the teacher will work also off school para sa ilang reports. Samtang makigtagbo pa si Garcia sa mga kadagkuan sa higher education institutions, Commission on Higher Education ug state universities and colleges sa probinsya. Kini aron hisgutan kung magsuspinso ba sila sa ilang mga klase, gumikan kay lahi-lahi sila og calendar of activities ug ang petsa kanus matapos ang ilang klase. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Dili na makasulod sa Capitol Main Building o Legislative Building ang mga tawo nga gipanghilantan o mula pa sa 38 degrees Celsius ang kainiton sa ilang lawas, sugod niadtong Miyerkules, Marso 11. Usa kini sa mga pamaagi nga gihimo sa Kapitolyo aron malikayan ang coronavirus disease nga makakatap sa duha ka mga edipisyo. Protective measures
at the Capitol by distributing amongst our security guards the thermal guns in order to check everyone that would be entering the Capitol building as well as the Legislative building, employees and visitors. Sugod ni atong Marso 11, ang tanang mga opisyal ug empleyado ingon man ang mga bisita nga dunay mga transaksyon nga mosulod sa main entrance, luyo nga pultahan ug legislative entrance, gikuhaan na og temperatura sa mga gwardya gamit ang thermal guns. Ang tanang access nga mga pultahan sa Kapitolyo kay sirad-an na o gamiton lang panahon sa emerhensiya sumala sa memorandum nga gi-issue ni Provincial Administrator Noli Vincent Valencia. Si Integrated Provincial Health Officer Dr. Cristina Yango miingon nga kung moabot og 38 degrees Celsius o sobra pa ang temperatura sa tao kay padtuon kini sa klinik o papaulion. Dili siya kasunod. Kung na siya 38 above ng temperature. So, dili lang once na kuha. Kaya usahay ko complican sila sa init. Iligsuod ka ng kuhaan nila dayon. Masaka man din. Kung taas ko siya 38, after 10 minutes, sa pangawayo na siya diya under the shade. Then, kung maos-os pa din na siya masod. Samtang, mutuman si Gobernador Garcia kung imando ni Presidente Rodrigo Duterte ang upat ka adlaw nga pagtrabaho sud sa usa ka semana sa mga empleyado sa mga buhatan sa gobyerno. First of all, if it is a pronouncement from the President, we must all follow. Because we know that whatever policy is arrived at by national government and whatever policy that the President has decided to implement, that comes after much deliberation and with the advice coming from those that are tasked to assess the situation. In this case, the Department of Health, the epidemiologists, the DILG. So, not the DILG. But those that would be in the best position to know how to protect our people. And those would be our medical experts. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Taliwa sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa nasud nga niabot na og 24, nihangyo si Gobernador Gwendolyn Garcia sa Department of Health nga dungagan ang gipanghatag nga vitamin C ngadto sa kabataan. Human mi deklarar si Presidente Rodrigo Duterte og State of Public Health Emergency tungod sa pagkatap sa COVID-19. Si Garcia may patawag og multi-sectoral emergency meeting niadtong Lunes, Marso 9. Sa tigom, iyang gihangyo si DOH 7 Director Dr. Jaime Bernadas nga usbawan ang gipanghatag nga vitamins ngadto sa mga bata aron palig-uno ng ilang immune system batok sa makamatay nga virus. This is the best that we can do at this point in time because we cannot identify everyone. In fact, DOH is still contact tracing. We do not have, it's not like South Korea now that has identified all the 150,000 members of that religious order. The DOH is still trying to contact trace first level, second level, third level. Si Bernadas ni pasalig nga nagsige na sila og panghatag og vitamins nga gipaagi sa rural health units ug mamalit sila og dugang supply niini. RD Bernadas has already assured that they will. Alang ni Garcia, mahinungdanon nga lig-on ang immune system sa tao aron dili dali matakbuyan og sakit. You know, all of us should be taking. I have a double dose in the morning and in the evening, vitamin C. But the advice of RD Bernadas is to take 20 pieces of calamansi in the morning, another 20 in lunchtime, and another 20 in the evening, without sugar. So that will scare away the virus. Laliman mo kaaslom. Samtang, bisan kung gisuspenso na ang mga klase dito sa National Capital Region,
Wala pa'y hukom ang Department of Education o Commission on Higher Education kung isuspenso ba usab ang mga klase dinhi sa Sugbo. Sigon ni Garcia, premature pa ang pagsuspenso sa mga klase dinhi sa Sugbo kay wala pa'y na-report nga local transmission dinhi. Giuswag na hinuon sa DepEd ang pagpahigayon sa Central Visayas Regional Athletic Association kon CVRAA. Subay ni ini, makigtigom usab si Garcia sa mga opisyal sa Archdiocese of Cebu aron matuki usab ang angay nga mga pagpangandam nga himuon ning nagkaduol nga pagtimaan sa Semana Santa. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Hayan nga butangan na og bagsakan centers ang mga kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Diin makapalit ang mga tao og bugas, canned goods ug uban pang mga panginahanglanon. Mato ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga kini isip pangontra sa mga kantong nagpasaka og maayo sa presyo sa mga palitonon ug naghoard og mga produkto tungod sa panik sa katawhan taliwa sa hulga sa coronavirus disease. Pinaagi sa Bagsakan Center, i-regulate ang pagpalit sa mga produkto ug siguradoon nga wala gihoard ang mga palitonon. Pinaagi sab niini, masiguro nga adunay igong supply sa bugas ang mapalit sa katawhan. Sama sa NFA nga tig 27 pesos lang ang kilo. Magbutang gyud ta didto. Together with our mayors og usa ka outlet or bagsakan kung diin makapalit ang mga tao. Mind you, dili sad ni mag-hoarding na sad mo mag-panic buying. Kinahanglan ni nato ma-regulate. Pero ang ako lang gusto masiguro nga dunay makaon ang mga tao. Samtang ang Department of Social Welfare and Development nag-andam na sab og food packs nga adunay bugas ug uban pang mga pagkaon nga iapod-apod ngadto sa mga kalungsuran. Hangyon usab ni Garcia ang mga kongresista nga gahinan og budget ang ilang mga distrito aron mapun-an ang mga food packs. Kini akong ma-assure aron sa nangutana. Down to local government level, mag-put up ta og bagsakan center. Kung diin ibaligya ang NFA rice at the proper mandated price. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Sa pagtungtong gayud sa alas 12 sa kadlawon, giduaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga checkpoint nga gipahimutang sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo atol sa pagsugod sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Ni anang mga orasa usab, gisugdan na pagsira sa probinsya ang borders niini ug dili na makasulod ang bisan si kinsa nga magikan sa Cebu City, gawas lang sa kadtong exempted nga mga sektor sa katawhan. Kaganihang kadlawon sa Lunes, Marso 30, unang gisuroy ni Garcia ang boundaries taliwa sa dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Talisay nga naa nahimutang sa Bulacau Pardo ug dito sa South Coastal Road nga entrada. Paghuman sa Talisay nga boundary, gisuta usab ni Garcia ang checkpoints sa mga boundaries sa dakbayan sa Mandaue ug Cebu City. Daghan ang mga entrada nga malutsan gikan sa Cebu City padung sa Mandaue City ug taliwa usab sa Lapu-Lapu City ug Mandaue City. Kini mao ang naa sa North Reclamation Area dito sa UN Avenue padung sa Marcelo Fernan Bridge sa Highway Mandaue City duol sa Enodata, kabangkalan nga boundary, Banilad boundary ug sa panagdait nga boundary. Human yan nakahinabi ang pipila ka kapulisan sa dakbayan sa Mandaue. Nasuta sa gobernador nga wala pa sila masuhito pag-ayo sa iyang giluwatan nga executive order, hinungdan nga wala kini matuman og maayo. Usa sa mga problema nga iyang nakita, mao ang pagsabot kung kinsa ang tugtan ug dili na tugtan nga makasulod balik sa Mandaue area gikan sa Cebu City. Gibalik-balik ni Garcia ang rason nganong gisirad-an na sa lalawigan sa Sugbo ang borders niini alang sa mga magikan sa Cebu City tungod sa kadaghan og mga kaso sa COVID-19 didto ug dili niya gusto nga mokatap pa kini ngadto sa kalungsuran. Mauna nga strikto na kaayo ang atong gihimo niini ang paggawas sa Cebu City kay dinhi sa Cebu City ang nagkadaghan nga cases. We are fighting a faceless, invisible enemy. That is why the precautionary measures that we are taking will have to be draconian. Unsay buti pasabot, di makita ang atong kontra. Mauna nga kinahanglan ang atong mga pangandam ug ang atong mga
pamaagi sa pakigbatok ni ini, ingon na lang ni ini kastrikto, ingon na lang ni ini, tingali ang uban mo ingon, sobra, nga nausab na ang inyong kinabuhi, nawala na ang inyong naandan, nga sayon ug hamugaway nga kinabuhi. Whether you are an employee or whether you are an employer, we have changed your way of life. Nausab na ang atong kalibutan tungod kay di makita ang atong kontra ug iyang giusab kining atong kalibutan karon. So please do not ever believe that things are normal. Face it, life is not normal anymore. It is no longer business as usual. Nagplano usab si Garcia nga aron mahusay ang pagpadagan sa mga cargo, sa supplies ug mga panginahanglanon. Mo-issue usab siya og memorandum nga mo'y tamdan unya sa kapulisan nga anaa sa mga checkpoint. Apas niya may memorandum aron ma-identify kung kinsa ra to mga cargo yung report. Dili ka na magpakargo-kargo report. Kagabi atol sa inspeksyon, iya usab gipahatagan ang kapulisan og kopya sa iyang Executive Order number 5-0. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Lugway sa pagbayad og mga tax ug discount sa bills ang ihatag sa lain-lain nga sektor alang sa mga Sugboanon, taliwa sa pagpaubo sa Sugbo sa General Community Quarantine. 30 kaadlaw nga extension ang ihatag sa Bureau of Internal Revenue kun BIR sa mga Sugboanong taxpayers, sigon ni Attorney Isaac Darcera III, Legal Division Assistant Chief sa BIR. Kinsa nagkanayon sab nga bisan pa man nga padayon ang pagkolekta sa BIR sa tax, apan ilang gitakda ang bag-ong deadline sa pag-file sa bayad sa income tax return, gikan sa Abril ngadto sa Mayo 15. Gawas sa 30 kaadlaw nga lugway, i-waive usab ang penalties niini. The government needs money. That's why we are also appealing na as much as possible, if you're ready to pay, please pay na lang. Ayaw na lang huwag tatong deadline. Because our government needs that money to spend for the fight of this virus. Muhatag sab ang Metropolitan Cebu Water District og 5% nga discount sa water bill sa tanang customers ni ini sa unang 20 ka cubic meters nga konsumo sa tubig. Gawas pa sa discount, gisuspenso usab nila ang disconnection o gi-waive ang mga penalty sa mga late payments sulod sa duha ka buwan. Samtang ang Visayan Electric Company mitanyag sab og 30 kaadlaw nga extension sa mga bills nga adunay due date gikan sa Marso 15 ngadto sa Abril 14. Duha sab ka buwan nga extension sa pagbayad sa interes sa mga principal loan ang ihatag sa mga bangko sa Sugbo, sigon ni Neil Yu, presidente sa Cebu Bankers Association. Most of our major banks have extended moratorium to qualified accounts ranging from 30 to 60 days on the principal loan payments. This would include payments of credit cards, auto loans, mortgage loan, as well as small-medium enterprise loans. Apan si Gobernador Gwendolyn Garcia, mihangyo ngadto sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga ipatuman sa tanang mga bangko nga gawas sa extension. I-waive sab ang interes, ilabi na karon nga gipaubos ang nasod sa state of calamity sulod sa unom ka buwan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.
Barato nga presyo sa nagunang palaliton ang mapalit sa mga kabos sa kalungsuran ug mga syudad sa lalawigan sa Sugbo, pinaagi sa tindahan sa Kapitolyo. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia, mao kini ilang giandam nga buhaton aron pagtabang sa mga kabos ug sa mga nawad-an og mga trabaho gumikan sa coronavirus disease 2019. Para ra gyud ni sa mga indigents ha. Para ra ni sa mga kabos, para ra pud ni sa mga displaced nang nawad og trabaho, kanang mga naglisod, dili pwede nga mo appeal og line up ang nasayuta nga labihang datoa unya mo appeal og line up para pagpalit kay kibaw siyang barato. Gipasabot ni Garcia nga tuyo usab nila magbutang og tindahan sa Kapitolyo sa matag local government unit sa probinsya aron magtarong og pamaligya ang ubang mga negosyante ug dili magpasagad sa presyo sa ilang mga gipamaligya. Apil sa baligya sa tindahan sa Kapitolyo ang bugas sa National Food Authority kon NFA sa tag 27 pesos matag kilo, bugas mais, mga linata nga pagkaon, alkohol, sabon, mantika, gatas, kape ug uban pa. Adto kini ibaligya sa mga gym sa kalungsuran aron masiguro mismo sa mga LGU ug kapulisan nga hugot nga mapatuman ang social distancing sa mga tawo nga mamalit. Tag 2 ka kilo lang ang itugot sa matag tawo nga mopalit og NFA rice sa matag semana. Ang mga social welfare officers sa kalungsuran ug mga syudad ang tahasan nga mag-profiling diin ang kapital mooy muhatag sa data kung kinsa ang mamahimong makapalit sa tindahan sa Kapitolyo. Samtang ang mga municipal ug city treasurers mooy tahasan sa mga halin nga mooy mutugyan ngadto sa Kapitolyo. Si Garcia nang hangyo sa dagkong supermarkets nga ang pinakaubos nga presyo ang ilang ihatag isip paagi sa ilang tabang sa mga Sugboanon. Tinguha sa gobernador nga masugdan na ang tindahan sa Kapitolyo sa sunod semana human unya sa iyang pakigtigom sa mga mayor sa lalawigan. Wa madayon ang iyang tigom sa mga mayor niadtong Biyernes, Marso 20 tungod kay ilang gikwarantina ang ilang kaugalingon human na nambong og General Assembly sa League of Municipalities of the Philippines kon LMP didto sa kauluhan bag-uhay lang. Gibuhat kini nila human nagpositibo sa COVID-19 ang mayor sa Baliwag, Bulacan nga si Ferdy Estrella nga nitambong usab sa maong panagtigom. Sa Marso 26 ang ika-15 kaadlaw sa mga mayor sa Sugbo sa ilang pagkwarantina sa ilang kaugalingon. Mo na we had to reschedule. Sayang ang time. Mag-teleconferencing lagi unta ta. Pero di ba na tanan nga dunay usog nga internet. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinez. Public shaming ang atubangon sa mga violators sa kamanduan ni Gobernador Gwendolyn Garcia pinaagi sa Facebook Live. Iyang gitagsa-tagsa og hinganlan ang mga violators nga naglakip sa mga beach goers, mga nag-team building o seminar sa beach didto sa kalungsuran ug aduna pay usa nga gi-challenge ang curfew nga iyang gipahamtang. Gibahara ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga lumulupyo na iya nagayong ipakita sa publiko pinaagi sa Facebook Live ang bisan kinsa nga dili mutuman sa mga polisiya nga gipahamtang sa gobyerno tungod ni ining krisis sa coronavirus disease nga giatubang karon. Adto pa lang ni March 21, di ba niingon ako? Wa na lagi mga outing, di ba? Neil John Bartolini, this is what I'll do. I will publicly shame you. Kay gahi kay mong mga o. It's either gahi kay mong mga o or mga gago mo. Kay di mo kasabot. Subay ni ini, miluwat og bag-o na usab nga executive order si Garcia nga iyang gipirmahan ni adtong Lunes sa gabii. Kini mao ang Executive Order number 5-L nga nagmando sa mga beach resorts ug mga hotels nga dili na modawat og mga group bookings nga adunay 5 ka tawo pataas. Nakalatid usab sa maong EO nga dili una tugtan ang mga summer outings o group celebrations o parties nga bisag adunay 5 lang ka tawo. Ginadili na usab ang mga island hopping o mga diving activities. Giklaro sab ni Garcia nga temporaryo usab nga gipasara ang mga golf courses dinhi sa probinsya sa Sugbo. Matod ni Garcia, tungod kay panahon karon sa krisis sa COVID-19, kalimtan lang usa ang mga luling hayaw. Gawas pa, gipahamtangan naman gani 24-hour curfew ang pipila ka porsyento sa populasyon o dili na sila makagawa sa tanang 24 oras. Kini mao ang mga estudyante, mga teenagers ug mga postgrads nga walay mga trabaho ug mga senior citizens nga nagpangidaron og 65 anyos pataas. I urge and I encourage the public to send us photos
sa tanan nga mga lungsod ug dakbayan sa mga barangay kung doon na mo'y makit-an nga wa gyud patuo, padad-i may klaro nga picture, padad-i may klaro nga photos, kuhaa ang pizza ug ang oras. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Sugod ni adtong Domingo, Marso 22, wala na tugti sa Department of Foreign Affairs o Bureau of Immigration ang pagpasulod sa mga langyaw nga turista nganhi sa Sugbo ug uban pang mga foreign nationals tungod sa hulga nga mas mukatapa ang sakit nga coronavirus disease kun COVID-19. Miluwat og kamanduan ang Department of Foreign Affairs ngadto sa Bureau of Immigration nga ikansela na ang tanan nga klase nga visa nga gihatag sa bisan kinsa nga langyaw ug isuspenso lang una ang paghatag sa mga temporary visa sama sa tourist o student visa. Gisuspenso na usab ang visa-free agreement sa ubang mga nasud. Buot ipasabot nga kadtong mga nationalities nga gitugtan sa una nga makasulod nganhi sa Pilipinas nga walay visa dili na makasulod karon. Apan tugtan paghihapon nga makasulod ang mga Pinoy nga OFWs nga mamauli na mga balikbayan ug asawa o bana ug mga anak sa balikbayan ug mga naghupot og permanent resident visa. Giklaro ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga tungod ni ini nga kamanduan sa DFA ug sa Bureau of Immigration wala nay langyaw nga makasulod nganhi sa nasud sugod kaniadtong Marso 22. Iya usab giklaro nga isip Gobernador wala niya ang gahom sa pagban sa pagpasulod sa mga langyaw nga pasahero kay ang DFA ug ang presidente lang ang makahimo ni ini. Kay di man takaban ni ining maong mga foreigners. Unless and until hunungon sa Philippine government ang ilang pagsulod, igo ra gyud ta makabutang og mitigating measures. Mga lakang kung diin atong paninguhaon nga dili gayud mo spread ang maong virus. Samtang ang mga pasahero nga gitugtan pa nga mosulod nganhi sa nasud, ilabi na dinhi sa Sugbo nga gikan sa laing nasud, ipaubos gayud kini og 14-day mandatory quarantine. Sila ipahimutang sa mga hotels kung wala sila kaugalingon nga panimalay dinhi sa Sugbo. Apan sila ang personal nga mobayad ni ini. Kadtong adunay panimalay, mamahimo sila nga mag-home quarantine. Ang mga kawani sa Department of Health o Provincial Health Office o Provincial Tourism Office mao mismo ang mohatod sa maong mga pasahero nga i-quarantine ngadto sa quarantine facility o sa ilang panimalay. Dili usab sila tugtan nga mogawas ug makighinabi sa laing tawo samtang gi-quarantine. 14 days mandatory quarantine usa. Igi-quarantina na ni nato sila. Naa sila karon sulod og mga hotels 14 days dili makagawas sa kwarto. Hinatod ang pamahaw paniudto ug panihapon. Nganong 14 días kay ang incubation period sa virus 14 días. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Sugod karon ipasira na sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang tanan nga mga sinihan, buwangan, gyms, museums, cultural ug sports centers sud sa usa ka buwan tungod kini sa hulga sa coronavirus disease. Gisuspenso na usab ang mga dagkong tigom-tigom, mga kasaulugan ug mga sporting events. Nakalatid kini sa executive order nga giluwatan ni Gobernador Gwen Garcia niadtong Sabado. Human niya gimando ang pagban o pagdili sa mga domestic flights ug mga pasahero sa barko nga gikan sa gawas sa nasod. We are taking a proactive approach by restricting entry of passengers coming into Cebu, be it by air, land, or sea. Sa maong executive order, gitahasan sa gobernador ang mga local government executives, mga mayor ug mga kapitan nga siguroon gayod nga ipatuman ang iyang mando. Una, ang mga restaurants, cafe ug mga bars, mga spa ug parlor kinahanglan manirado na inigalas 9 sa gabi. Ikaduha, ipatuman ang curfew sa tanang pangidaron gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag. Ikatulo, ipatuman ang social distancing rule o sa kametro nga distansya sa isig ka tawo sud sa mga dapit diin magtapok ang mga tawo sama sa mga mall, simbahan, groceries ug uban pa. Ikaupat, tungod niini gidili lang una ang tapok-tapok sa mga banay kon mulapas kini og 20 ka tawo. Ikalima,
Ang kapulisan gitahasan nga motabang pagpatuman sa maong executive order o pagmonitor sa lihok sa katawhan. Ilabi na kadto mga bag-ong abot gikan sa lain-laing lalawigan. Butangan usab og kapulisan ang tanang pantalan dinhi sa Sugbo aron masiguro nga wa nay makasuod nga pasahero sugod karong Miyerkules. Ikaunom, kinahanglan i-monitor sa mga mayor ug mga kapitan sa barangay ang mga persons under monitoring sa ilang dapit kon magpakita ba kini og mga timailhan aron i-report dayon ngadto sa Provincial Health Office ug sa Department of Health. We are looking at a full 30-day mitigation period in order to ensure that we shall be able to prevent the entry or hopefully keep out the coronavirus that is now spreading. Hinoon, matod pa ni Gobernador Garcia, adunay exemption ang maong kamanduan. Kini mao ang mga military o pulis o mga trabahante nga panggabii ang duty sama sa mga doktor, nurses o guban pa. Giawhag usab sa gobernador ang mga local government units nga mopasar og ordinansa nga mopaluyo sa ing executive order. Apil usab sa mando mao ang pag-report sa mga magpapatigayon nga magpa-overprice sa ilang mga baligya o kinahanglan nga monitoron usab kini sa mga katawhan ug i-report ngadto sa mga kadagkuan sa lungsod, sa Kapitolyo ug sa Department of Trade and Industry kon DTI. Sam Costanilla, Balita sa Sugbo. I was very careful to invite Lapu-Lapu City and Cebu City. For every step that we took, I would ask for the opinion of Lapu-Lapu City and I would ask for the input from Cebu City. Mr. Banasya said, I have just received word from the mayor. He will be adopting all your executive orders. Unsay bote pasabot, wa ko magbuot-buot kay nasayod ko. Unsay meaning ni anang highly urbanized city pod. Ya nakatuon-tuon pa man pod ko sa local government code. Mao kini ang tubag ni Gobernador Gwen Garcia sa mga ni-question sa iyang otoridad sa kalit nga pagpatuman sa protocols ug ilabi na ang iyang mga executive orders kabahin ni ining dakong hulga sa coronavirus disease. Gitataw ni Garcia nga wala siya magbuot-buot o magpataka og mugna sa mga executive order. Matod ni Garcia nga una siya mo desider og himo sa mga lakang, iya unang ipatawag ang mga eksperto aron ikonsulta ang mga tagsa-tagsa ka mga isyu. Gani, usa ka multi-sectoral meeting ang iyang ipatawag ug tagsa-tagsa siya nga nakigtagbo sa mga pribado ug pampublikong ahensya kay andam siya nga maminaw sa tagsa-tagsa ka mga opinyon ug sentimento. Dili na kay nikalit na lang kog tumaw, maggunit kog executive order ug moingon ko mao ni sunda. Sukad pa atong Hulyo, magsugod ta sa African swine fever. Hangtod na ni ining coronavirus, nahibaw mo how I do things. We call for a multi-sectoral meeting, an interagency meeting. We present the issue, the challenge, the problem. Maminaw ta unsay ilang mga inputs. Sigon sa ilang mismong field of expertise, sigon usab sa ilang mismo nga otoridad. Si Garcia nagkanayon nga dili lalim ang nasinati o ang giatubang karon sa mga Sugboanon. Hinungdan nga muhimo gayud siya og lakang aron mapanalipdan ang tibuok lalawigan sa Sugbo. Sigon ni Garcia nga kung wala siya buhaton, daghan ang mga kritiko o kung aduna siya buhaton, mas daghan sab ang mga kritiko. Sumala ni Garcia nga niining panahon sa krisis karon, mas importante nga magtinabangay ang tanan kaysa magsigi na lang og panaway ug dayon basulon ang gobernadora. But there is always something to learn from every person who speaks. In the end, dili man ang tanan mo imo desider kay di man ang tanan gipili pagka-gobernador. Wa man sa ni sila managan. Lakip na ning mga nagsigig question sa akong authority. Matod ni Garcia nga siya ang gipili ug siya ang gitahasan sa dakong responsibilidad ug labaw sa tanan ang kaayuhan ug kaluwasan sa Sugbo ug Sugboanon ang magpatigbabaw alang sa tanan. In the end,
I will have to decide. Damn the torpedoes, I will have to implement that decision. Giklaro ni Garcia nga aduna sayay otoridad sa mga kalungsuran o dakbayan ubos sa probinsya sa Sugbo. Sa pagkakaron, mapasalamaton si Garcia kay nagkahiusa ang mga liderato dinhi sa probinsya o dakbayan sa Sugbo. Kaning mga wa na lain mabuhat kundi mao na lang gyud ilang ilalis. Imbis unta maghuna-huna ug unsa may ilang ikatabang. Nang hinaot ko nga nagtan-aw ni sila aniron nga live feed. Naalang ko'y ipa-research sa mga nagpaka-abogado o mga abogado o abogado gyud nga mao na lang gyud laing mabuhat kundi you are just splitting legal hairs. You know what I mean? Kindly research residual power of the governor. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Bisan pa og nangayo og pasaylo, pasakahan gihapon og kaso ang lalaki nga nagpost sa iyang Facebook account nga nagbalikas og nanaway sa curfew nga gipatuman sa gobyerno batok sa COVID-19. Gipresentar sa Cebu Provincial Police Office o gidala sa buhatan ni Gobernador Gwen Garcia si Jean Brandon Perang aron nga mag-public apology didto atubangan mismo sa gobernadora. Kagahapon, may surrender siya sa kapulisan sa dakbayan sa Mandaue o gitugyan ngadto sa CPPO human niya makita sa Facebook Live nga usa siya sa ginganlan ni Gobernador Gwen Garcia atol sa press conference ni atong Marso 23. Matud ni Perang nga nadalara siya sa iyang emosyon kay naapektuhan ang iyang panginabuhi tungod sa pagkanselar sa iyang mga raket sa pagkanta. Tungod ra sa crisis na ba niya, di tagagawas balay niya ang akong sideline di sa na maka-sideline kay course na nga cancel na. Giangko ni Perang nga ang iyang pagsupak sa balaod usa kini kadakong sayop nga iyang nabuhat. Gani nagbasol og nangayo siya og pasaylo kang Gobernador Garcia og Mandaue Mayor Jonas Cortez. Sorry kayo go sa kung mabuhat ani post na ako. Wala na dyan ko sa paninuot ang ligayo na hindi ko katawan para ingana na mapumanan sa ingana na balaod karong kanang quarantine, curfew, ingana. Mayor Jonas, sorry dyan kayo, Mayor, kay nakalabang ko sa balaod. Tinagin na siya mausap, Mayor. Good. Sa tanang gobyerno, liso na ni siya nakokaroon. Matod ni CPPO Director Roderick Mariano nga pasakahan si Perang og kasong cyber libel. But still the case will be filed against him. Sa pagkakaroon, sundo na niya ang mga lagda o balaod nga gipatuman sa gobyerno. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Nagpatabang si Gobernador Gwendolyn Garcia sa mga tag-iya og hotels dinhi sa Sugbo nga dawaton ang mga langyaw nga maabot dinhi nga ipaubos sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Usa kini kapaagi sa Kapitolyo nga matabangan usab ang mga hotel nga apektado kayo sa pagkunhod sa gidaghanon sa mga bisita nga ni-star sa ilang mga lugar. Labi na kay gisira naman nato ang ingress, ang pagsulod sa uban nga nagagikan sa ubang dapit sa Pilipinas. Yeah. Grabe na kayo ang atong restrictions po sa mga international nga arrivals. Grabe gyud ang pag-drop sa bookings. Ang gobernador ni klaro nga ang maong mga langyaw dili mga person under investigation kundi kadto lang kinahanglan ipakwarentina inig-abot dinhi sa Sugbo. Matod ni Garcia, ang mga langyaw mismo ang mubayad sa ilang personal nga kwarta sa pagpakwarentina sa ilang kaugalingon sa mga hotel. Gisubli usab og pasabot ni Garcia nga dili siya makaban sa mga langyaw nga padayon nga mga bot dinhi sa Sugbo tungod kay dili kini sakop sa iyang gahom tungod sa issue sa foreign policy. So the best option atong gihimo ron, gi-extend nato ang 14-day mandatory quarantine sa tanan nga mga bot ng mga Filipinos in the next 48 hours. Tagaan sa nato time ang mga airline carriers, no? Ang mga aircraft carriers
ang mga airlines aron sa pag-warning dito sa outports, dito sa ilang airport na where they will depart. Kaya nigabutan nila tanan foreigners mga bot will be subjected to a 14-day mandatory quarantine. Sa higayon makwarentina na ang mga langyaw sa mga hotel, monitoron kini sa kapulisan aron masiguro nga dili gayud sila makagawas. Nang hinaot si Garcia nga mosugot ang mga hotel tungod kay maka-income gihapon sila niini kay ang mga langyaw man ang mubayad sa ilang pag-star kun kini makahukom nga mopadayon gihapon og sulod dinhi sa Sugbo. Nagpasalamat si Garcia kang Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan kay duna na kini nakitaan nga available nga hotel sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang, gipasabot usab og balik sa gobernador kung nganong wala mo patuman og community quarantine ang probinsya sa Sugbo base sa mga kondisyon nga gitakda sa National Interagency Task Force kun IATF. There are certain conditions. It was very clear in the resolution signed by the IATF. For a province, there has to be 2 positive cases coming from 2 municipalities. If we are to be very, very strict with that resolution, which was presented by President Duterte, then up to now, thank God, I don't think this will qualify. Okay, wa pa man tayo positive case. So, that's why I'm being very careful also in calling this what it is. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Misano nga mga leader sa lain-lain nga religious group sa Sugbo sa hangyo ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga isuspenso lang usa ang mga dagkong pagtapok sa mga simbahan. Niadtong Marso 16, nagtapok ang mga leader sa Simbahang Katoliko, United Church of Christ in the Philippines kon UCCP, Iglesia ni Cristo kon INC, Seventh-day Adventist, Cebu Islamic Center, Dating Daan ug Bradford UCCP. Kagahapon Marso 17, gianunsyo ni Cebu Archbishop Jose Palma nga kansilado na ang tanang mga misa, prosesyon ug uban pang dagkong pagtapok sugod Marso 18. Ang misa padayon nga ipahigayon sa pari sa simbahan, apan walay pisikal nga moattend sa misa ug ipaagi kini sa Facebook Live, telebisyon ug radyo. Isuspenso na usab ang mga dagkong kasal ug bunyag. Mato ni Monsignor Renato Beltran Jr. nga padayon ang mga funeral services, apan limitado lang ang makatambong. Abli ra usab ang mga simbahan alang sa pag-ampo, apan kinahanglan sundon ang social distancing rule. Ang UCCP, mipasalig sab nga ikansela na sab ang ilang mga pisikal nga pagtapok, lakip na ang misa, spiritual camping ug Bible study, sugod Marso 22, ug magamit sab sila og social media broadcast sa ilang mga misa. Ang INC sa ilang bahin, regular nga magpahigayon sa ilang misa, apan ila kining ipasaka nga hangyo ngadto sa ilang Central Church sa Manila. Samtang ang Dating Daan, nagsunod usab sa social distancing, apan ila pasab ikonsulta ang ilang mga leader ug ila basab isuspenso ang ilang misa. Human sa pagsabot, tagsa-tagsang mihalad og pag-ampo ang matag leader, isip petisyon nga protektahan ang Sugbo gikan sa coronavirus disease. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Sa tanan, diri sa akong kiliran, imo akong gipanalipdan, batok sa sakit o katalagman. Kalimuda, itugyan ang tanan, nga kahinawa ka, bala kanining dughan, diha sa imong pahiyom, usab nakita ko ang maanyag nga hulagway sa Dios.
Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu, hanian naglaom kami sa pangaliya mo. Nang ilaban ng amuyo, naghangyo nga kami tabangan mo. Kay diha sa kalistanan, ikaw da ang among tangpanan. Kay kinsa pa ang among kapainan, sa langop ka among nakaplagan. Diha sa putlinggog mamo, nahiaguman na mo ang gugma sa anak mong si Jesus. O Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu, hanian naglaom kami sa pangaliya mo. Nang ilaban ng amuyo, naghangyo nga kami tabangan mo. Kay diha sa kalistanan, ikaw da ang among tangpanan. Batok sa kahilayan nining kalibutan, ako giagak mo sa matarong nga dalan. O Birhen sa Guadalupe, patrona sa Cebu, sa pangaliya mo, nang ilaban ng amuyo, naghangyo nga kami tabangan mo. Kay diha sa kalistanan, ikaw da ang among tangpanan. O inahan, o Birhen sa Guadalupe, ikaw da ang among tangpanan.